Niadtong 1963, bulan to sa Disyembre, dito sa eskwelahan, nagbuhat kami Christmas tree. Taas ang among Christmas tree, tumoy sungko sa kisami. Daghan ang mga suga, may pula, asol o birdi. May estudyanteng babae, mikat-kat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dakong, saka nagising ang iyang panty. Mikuha ako og hagdan, aron iyang kanaugan. Apan dili siya makatikan, kay ang hagdan usaray ang. May estudyanteng babae, mikat-kat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dakong, saka nagising ang iyang panty. Mikat-kat ko kay tabangan ang estudyanteng babae. Nangahulog ni way swerte, kay nabalik man ang Christmas tree. Nahibilin ang iyang panty. Maong di ay ang iyang panty. Paglili kuwa na'y panty. Ni Anto